Nabot na rekos. Nabot na rekos bay. Muna ka hanggidakan nga to sa dao. Manok. Wings. Kay wala po ni. Kaya ba mo parasan ni uma. Muna po ni baon o pamahaw nila. Diya. Ang palit ko buwad. O gulay. Wala pa rin lutuon rong hapon para sa panihapon. Kaninang negosyo yung ginagmay, ani, wala isang nabiwan gidagan sa dao, kay, luto na po kong lumpia. Kaninang kuan, wrapper, mga isang pinabin sa dao, din yung mapalit kong kanis, fortis. Okay, na pala may rip, kira, kanin. Pagod number 1, dyan importante hindi. Tudok nga tudod, kanin dyan pinagaling nga bugas para nilias sa dinimugan hanggang nakabidyo galing ko ron kay may nagtugtog. Mga mo naman yung servisyo. Nakadawat tayo ko message. Salamat dahil yapon. Karong dawat ko message sa nga. Padutihin ko na ko karong wibis. Salamat din ako. Kaya nagdagan na pagkahang pangunsomo. Tigom-tigom ang taon pamugasay o pagsitanay sa mga ako. Mga naman ito na aho. Tubagan dito ng hangutana. Tubagan dito ng iingay na pangkuno. Ako kuno ko. Pujo dani. Ako kuno ko. Kuan sa mga ako. Ang naman kuno inahan. Pa. Kasi kisa kay bawa ba. Yung saka. Bilhin ng mga ako. Huwag ni. Sabuhan na sila. Kalugar ko storyboard ko kuan huwag na pa-sound kaya mag-pa-sound dani ito ang gidagan o kuan gamit unja kaya wibis pohon pajutihan mo kuno po di isapir po ko ni kawibis ang kalawasa po ko dao kaya po ko sudah di-cover ni sa buntag. Tulad na kamong paniyapon karon o pamahaw sa nilas mga bata o baon. Diba? Salamat sa perming naglantaw sa akong video. Salamat ka doon ninyo. Labi na ni Ma'am Yuning Ayok. Number 1 na siya. Please sa taghap. Ma'am Cherry Ulrich. Arlene Rolon, Jit Mendoza, kumusta? O ni Vilma Macabalo. Magtimo data, timo ng santol. Itong santol bitaw hinatag sa atan. Kaya parang gikaon. Untuk kantolin jo. Five minutes later. Hello, good morning. Good morning. Daghang salamat sa kasas kinabuhi matag adlaw. Nakapanikasi kay niya kung tarong adlaw. Mag-prepare na ko og baon sa mga bata. Mo ni gahang niluto. Ani lumpia. Ang raman dali vegetable. Nga napoy pak
pagkaray na abot bitaw mga Wednesday irang baon kaling gulay mo ni ilahang pamahaw da parisan timplahan og Milo. Super ko mga baonanan. Nagibawon lagi ni sila. Good morning mong tanan, Ma'am Teresa taghap morning, Ma'am Nining Ayok. Di morning sa ila ron, padong hapon ila, good afternoon ila sa Italy. Di Ma'am Siri Ulrich, good morning. Salamat kaayo Ma'am. Nakiba kong tagali-ili, salamat kaayo. Para subaybay, ang pinong kanunay. Sa katungingin nga na kuno marakulihan balik-balik ang magluto may lain basta uli ko magtrabaho nagtugani magama di ko paninda taman sa mahinuhoy katinda mo nang buhaton pailing-iling ba para maka kita og sintabo diba. Hi, hello, malingkod sa takarizat. Bitaw, mapay pagka tubag na cellphone kay kanilang yung mga kupot-kupot. Bisan man tulog wa kay amo, ramong gyapon tayo mga lihipon, mga hiposon. O naman dun di mo ta pwede mag bila-bila, hinangan dun mga hipos. Pangawas mga bata. Diyan labadi ko sa mga bag, kay ang bag sa kabata. Kaugaw man. Madugaling kaya kung tinaguan nga extra nga bag, wa pa sa kay paggamit. Manahan lamang ilabhan o dali-dali. July 30 na deron, ako ron sa dahil sa baysang anak lagi, kay ugma ang duty na pag ko. Karon di ay agkuan, ugma o karon, nag-evaluation sa amo. Hana-hana naglipad, kaya mag-evaluate sa bahay, kaya nabadzay kuan. Nabadzay penalty. Na may ordinance dito nga. Surudo na mga bahay, na ba kay tanong mga gulay, na ba kay kuan. Sa mga tanong noon, pasana ko na ito. Pagkala mga siligan sa bahay, o sa hanggang hospital naman, CR naman, mga naman ay ikuan karon. Abi magmakauli ko des Lunes, wa makauli kay alanganin na bitaw po ko muli sa miyamar pag ay gagaw mga miyamar siya ugma Webes siya magpagama po siya og suman ini ka Friday morning kay gamiton sa mga bata at eskwelahan kuan siguro kanang nutrition sa una din sa siguro nagsuman naluoy siguro ang mamisok po ko. Sa una, huwag na mga okasyon sa eskwelahan, hindi ko mga tuon sa painitang bulanon. Huwag mahal na magod po doon sa painitang bulanon, kaya ang sa painitang bulanon, naginumagan dito tag 20 man, samantalaga tag karing gisuman-suman, huwag na nagtag-utso, kay daking raman na, bilin. Pero ito kag painitang bulanon, katong tag-utso na, tag-ano to, tag 20 na itong buok. Jagbi ko pod, mo siguro siya, yamara na magkuan ko. Ibang order na para Friday, suman, tinamis. Sa isang estudyante, duha naman ang estudyante na kay graduate na mag-isa. Salamat po kung daka nga. Ni-order siya, aron makatigom-tigom po ko mamiso. Kay buwan naman dyan mo o kanang sa sitwasyon. Salamat dahil ko, Bilma Makabalo. Pagihan daw ko ko huyag. Huwag na daw pa naman ko, pwede na ko diyan magtigpalit sang suman. Bitaw ma'am, huwag na daw pa po pwede siya kung mag-deliver ni mo permi. Saan nga, lago man to ka, sa ato ka. Bilma Makabalo. Palipat ako sa ka. Dan ako iba kong comment, Analisa Adams. Hilulin, no, na ko kayo nagsigig tanaw sa imong video until now makita nako ang imong kabuhihan o kapaningkamot o
aduna usay magkatunan sa pagluto budbud. Mao na ang kaunay kong kasubaybay sa imong video. Apan karon naka-decide ko nga subscribe ko. It's done kugihan Limpiada amping kanunay. God bless you, your family. Oy, welcome ma'am. Ikaw pod. Salamat kadto ma'am sa imong mensahe nga ang kabuutan kanunay sa imong kaning paglantaw bisan dai karon pa kaning message. Salamat kaadto sa imong mensahe. God bless amping kanunay tanan sa biyahe. God bless you always. Linsya Yuning si Ma'am Ayop ni Linsya Ma'am Yuning Ayop. Salamat kaadto ma'am amping niya sa Italy ma'am. Ug Berna Mendoza, salamat yung tanan sa kaunay naamok permi sa ahang payag. Salamat kaunay sa pagbisita sa payag. Niluluman din amping kanunay pili sa taghap kay bodyo ko nga wadyo kay absent na ang payag na dyo ka kanunay magpili sa taghap o sa diya sa Quezon City wala bay bagyo. Ma'am Siri Ulrich, si Ma'am Siri Ulrich dahil nag-asi dyan ng tanang kapila ko nung adlaw marip sa rip tong suman. Agka nang dinimugan ma'am, pwede pa nag 3 days. Saan mo butang sa kuan sa rip. Agka nang suman pilit po, pareha na sila. Mga basag 2 days, saan mo butang sa rip, di pa na mapanis. Salamat kaadto ma'am Siri Ulrich, kaya sa dini mo order makag-advance. Salamat kaadto sa pirming paglantaw. Ang sa mga katong sigpangutana nga di ba ko magpirmi po sa bahay nagdisigi yaw ba sige ingon sige tiim maglandak na ko sang payag at na ko kanunay sang bahay di man po ibig ato ko maglundok pero kaya agahang panikay sikay agahang pang makamamiso ko naman din diya ato sa Alicia makamamiso man yung po ko naira din kay miyamar sa gagaw pila raman ang daganon ng San Isidro o Patrocinio do raman na bandiri raman mis bara Corelia o kuan balilihan di do namin San Isidro o miyamar yung gagaw na ako sa Alicia sabagay mo uli Galicia 150 na nung pamasahe pero hadak na po rin ni biyahe kalas minsayang Herlin gapon ni share si just disgrasya nga series kubaan sa ko nagtanaw pero na sali ko sa Ginoo sigasa man ka biyahe o magampo ka sa Ginoo kasi sa kaya boto ka tulad sa ka kanang iban gani mamatay ram kay sa maglingkod ra di ba mahadlok di ta mahadlok ko matay di na to kadlagan tong kamatajon andam ta kanunay sa bisan pag-asa ka pa doon bisan pagkarakas imong bayo mo na imong pad mana magamping lamantado kang amping. Salamat ka yung tanan sa iyong mensahe amping mong tanan so tate ko dia sa CDO alam misnisan mo CDO mo siguro ka kalas bil mo makabalo kay murag Davao si Ma'am Edina Urada Kanite murag saliti na siya si Ma'am Yuning Ayop na nasa Italy pero bulanon po ng dako pareha ni Ma'am Siri Ulrich bulanon po nasa siya sa US karon na dyan na silang lisang payag dyan na sila makalipat sa payag salamat karon na din pirming lili amping kanunay kanin ditong kamatazo di angay natakadlikan kita tag mga post nga mga disgrasya murag kabaan ta pero kita kinahanglan dapat andam ta kanunay para atong duha ka retired nga mga pensyonada nga maestra suon to sa among asawa sa among ngudyan nga bahan di apelido taga Batuan katong news ni Pidayon nga duha ka dalagang ulay
Nalusugod na nga, kuan sila. Wa pa ma-trace karon sa hinungdan sila kamatagan kasi sila raman tungdo sa ilang bay. Mga 80 plus o 70 plus ilang edad. Duha ka nagsuon to sila. Kuanto, kanang retired nga maestra. Wato sila yung mga liwat, kay dalagang ulay. Wala mo nang kita karon, kinahanglan jud andam. Kita ngay mahadlik atubang sa matajon, ready ta kanunay, kinahanglan nakandam ta kanunay sa atong sitwasyon. San pag-asa ka magbiyahe, asa ka magtunong-tunong, managdi mong kuan, swerte, ano sa kataman. Giingon na lugan nga amping, pahanin jo, sige mo mensahe para na ha, paharang mamili ngayok. Amping kanunay sa among pamilya, salamat ma'am, amping pud kanunay pirmi sa imong pamilya pod. Karehata, salamat kado sa imong ka, pirmi jud ka, asa ka na kakanunay sa ahang san mas ang mga post, ang mga reels, ang mga FB. Di jud ka mawahi, pirmi jud ka, na jud ka kanunay. Salamat kanunay ma'am, God bless. God bless jud kanunay sa imong kabuutan. Kasi tulad ma'am, wala pata nagkita sa personal. Mura na pagkag pamilya namo. Sa among pamilya, sa among kabuutan. Para atong kuan hang namit nga tagalis siya nga Australia pod duway ra pod to sisang tigsubaybay sa hang kuan pero kato pagintay mga nagmeet matong pagmeet namo bungka pag isang grasya. Salamat sa Ginoo nga nagpitaw ang himong ingana sa mga kabuutan, diba? Salamat sa mga tao, mga malumong kasing-kasing kay Bono jud mo. Bitaw. Bitaw, amping tangtangan, amping God bless.